ayan guys, isampay ko muna tong ano ko. Isampay ko tong mga damit ko guys kasi nagsunod-sunod ang ulan dito guys. Kaya hindi natuyo. Maong wala na uga jud guys. Mao nang ako sa ning ihalay kay para mauga. Nag-init man guys, mao nang ako na po ni siyang ipang sablay kay nag-init na. Mao nang mauga na jud ni siya karon. Tungod sa isa kasi manang uwan guys, wajud na uga ako nilabhan guys. Ipang sablay na ako ni guys kay nag-init na. Nag-init na guys. Dira guys. Mga shorts. Para mauga na siya guys. Para mauga. Nag-init na siya guys. Mao na ako ni pang sablay para mauga. Ayan guys. Sablay na ako kung mga nalabhan. Mauga na ni siya guys. Mauga na ni siya guys. Usa kasi mana ang uwan. Mao nang wa joy kauga-uga sa nilabhan. Dara guys. Nya. Lahir ba ning nilabhan guys nga kuan. Lahir ba ning nilabhan nga dugay mauga kay malain ang baho, mabangog. Nakabantay mo anak guys. Nga mabangog jud guys, malain ang baho. Tara guys. Dili siya mauga guys tungod sa ulan. Ayan. Kinabuhing bukid, kinabuhing probinsya, probinsyana. Bayot na probinsyana. Ayan guys,